Affidavit sa 16 ka mga kabanay sa mga matod pa biktima sa extra-judicial killing sa Metro Cebu, lakip sa mga naduso nga reklamo ngadto sa International Criminal Court kon ICC batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Samtang supporters ni Duterte sa nagkalain-laing dapit sa Central ug Eastern Visayas padayun sa paghimo og mga kalihukan, pagpakita sa ilang suporta kaniya. Ani ang report. Nagtapok niya itong Biyernes sa gabi ang moabot sa 30 ka mga kabanay sa matod pa mga biktima sa EJK sa Cebu City. Dinhi, dunga nilang gitanaw ang live streaming sa pre-trial hearing ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa ICC courtroom sa kasong Crimes Against Humanity nga iyang giatubang. Uban nilang mitanaw sa live streaming ang usa sa mga legal counsel nga si Attorney Nery Colmenares kinsa mihatag usab og pagpasabot sa dagan sa kaso. Apan tungod sa kabalaka sa ilang seguridad, way ni usa kanila ang mitugot nga magpa-interview at ubangan sa camera. At para sa pamilya, malaking bagay yon, pamilya ng mga biktima na nasimulan na. May nakita na silang aninag ng hustisya sa kay President Duterte. Samtang gibutyag ni Attorney Colmenares nga sukad gisugdan ang Quad Committee hearing ubay-ubay sa mga biktima sa extra-judicial killing sa Metro Cebu ang formal nga may execute og affidavit. Gidasunan usab kini sa progresibong pundok sa bayan muna kinsa lakip sa miabag sa mga kabanay sa mga biktima sa EJK uban sa usa ka religious organization. Ang nag-file sa ICC noong 2018 ay pitong parties, no, yung mga pamilya tsaka yung Rise Up for Life na isang organisasyon ng simbahan doon sa ICC. May 4 yata dito sa Cebu City, may ilan din sa Talisay, yung one time, big time, at may sa Mandaue, nasa 16, no? Samtang gidasig usab ni Colmenares ang uban pang mga kabanay sa mga biktima sa extrajudicial killings sa pagduso usab og formal nga reklamo aron mas mulig-on pa ang kasong Crimes Against Humanity batok kang Duterte. Apan gikinahanglang maduso kini sa dili pa ang Setyembre 23 nga maunay gikatakdang sunod nga hearing ni Duterte sa ICC diin ipahigayon na ang confirmation of charges. Kasi bukas pa naman ngayon ang prosecutor on that. So kung gusto nila at ini-encourage na sana namin ng iba pa ay sumama para malaman naman natin ang katotohanan sa nangyari sa anak nila, pwede pa yan isubmit. Sa pikas bahin, padayon ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa paghimo og mga kalihukan aron mapakita ang ilang pagsuporta ngadto kaniya. Sa Lapu-Lapu City, usa ka synchronized prayer rally ang ipahigayon sa Barangay Mactan alas 3 sa hapon niadtong Sabado nga gipasiugdahan sa PDP Lapu-Lapu City. Kagahapon sa sayong buntag, may gipahigayon usab nga walk run for Tatay Digong sa Cebu City nga gipasiugdahan sa Cebuana Olympian nga si Mary Joy Tabal. Nagpahigayon og candlelight prayer rally ang supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Konsolasyon, Cebu. Gihimo ang rally sa Barangay Tayud nga gipasiugdahan sa PDP Konsolasyon. Nagtapok usab ang mga supporters ni kanhi Presidente Duterte sa dakbayan sa Karkar aron ipakita ang ilang hiniusang suporta. May mga supporters nga nagsulub og t-shirt nga adunay prentang Bring Him Home. Lakip sa nagpakita sa ilang suporta, ang Cebuano riders nga naghimo na og mga motorkada sa mga main road sa Metro Cebu. Una silang mipahigayon og ride niadtong Biyernes sa gabi. Ug kagahapon, subli silang nagtapok sa Plaza Independencia sa wala pa mopaingon sa northern ug southern part sa Cebu. Ikaw ang Pangulo. Solid Duterte, kiniusab ang gipaabot sa mga taga-Sogod Southern Leyte nga nagpahigayon og prayer rally niadtong Sabado sa gabi. Sa wala paghihimo ang prayer rally, nipirma ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa ilang solidarity wall, diin ilang gipadangat ang ilang mensahe kang Duterte. Nagpahigayon usab og parada ang mga taga Catbalogan City, Samar. Gihimo una ang caravan sa wala pagipahigayon ang prayer rally. Samtang nag-abot kagabi, ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte gikan sa nagkalain-laing lugar sa Leyte sa Baybay City New Reclamation Plaza.
Ang rally gipasiugdahan sa TAPS o Transparency, Accountability, Peace and Security Coalition ug sa Hakbang ng Maisog Leyte. Uban ni Marlon Malgazo ug Clans Gabutin, Luan Merondina, Balitang Bisdak.